Masakop sa Armed Forces of the Philippines midala sa ilang mobile kusina din gilutuan o gipakaon ang mga taong na biktima sa bagyong Odette. Ani ang report. Dili mga armas igugubat kundili mga luwag, kutsilyo, tadtaran ug ubang mga gamit sa pagluto ang gikuptan sa mga sundalo aron makapadangat sa ilang serbisyo ngadto sa katawhan. Gikan pa sa kauluhan, gidala nila ang ilang mobile kusina sa Sugbo nga gitumong sa pagtabang sa mga nabiktima sa bagyong Odette. Ang lami ang pagkaon nga naglakip sa mga sudan ug syempre kanon ang ilang giandam. Human maluto ug maputos, giapod-apodayon kini sa mga munupyo sa Barangay Tejero. 1,500 ka mga beneficiary ang nahatagan og pagkaon sa kasundaluhan nga giubanan usab sa mga personnel sa Visayas Command o Viscom. Ang Armed Forces of the Philippines nato adunay gipan ari dinhi sa Cebu nga ginatawag natong AFP Mobile Kitchen. Ang intensyon ani kay para i-alleviate ang kondisyon in town sa mga Sugbuanon. Dako kaayo ang pasalamat sa mga tao nga natambalan ang ilang kagutom human sa katalagman nga ilang nahiaguman. Daghang salamat. Merry Christmas. Ito nagkaitabang ka namo. Daghang kay salamat. Balay na daot. Oh. Kinahanglan mo tabang panawagan ninyo din. Ang nay mo tabang na mo, mas maayo. Uso lang ang Barangay Tejero sa Cebu City ang dapit nga naserbisyuhan sa Armadong Kusog sa Pilipinas ug dugang mga dapit pa nga nabiktima sa bagyo ang ilang bisitahon. Samtang nanawagan ang Viscom sa mga tao nga gustong mutabang nga mudawat sila sama sa mga manok, lamas ug bugas nga magamit nila sa pagluto nga ipakaon usab sa mga tao karong panahona. More on beef and chicken. This is to avoid sa basin natay mga kaigsuunan nga Muslim para at least free for all yun siya, sir. Mensahe nila, masundalo man o masibilyan, gikinahanglang magtinabangay alang sa mas dali nga pagbangon sa katawhan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.